Welcome na usab sa atong pamalandong sa pulong pag-ila sa Dios ug timaan sa iyang mga katawhan. Mao ni karon ang atong hisgutan sa atong pamalandong sa pulong. Apan sa dili pa kita magpadayon, kung ikaw adunay gugma sa pagpaminaw sa mga espirituhanong content sa maniini, kini nga video para gayud kanimo. Apan kung wala, ayaw usiki ang imong panahon, skip mo na lang kini nga video. Kay bisag unsaon dili gayud ikaw makasabot. Salamat sa pagsunod sa atong mga reels video ug pag-like, pag-komento, pag-share o pag-follow. Aron makita ang tibuok nga content sa atong video, i-click lang ang watch video button diha sa ubos. Karon dirita sa atong pamalandong sa pulong. Unsa ang timaan sa Dios sa iyang katawhan og mailhan nato nga si Jehova mao ang atong Dios. Ezekiel 20:20. Og balaana ang akong adlawng igpapahulay og sila mahimong usa ka timaan taliwala kanako ug kaninyo aron kamo makaila kanako nga mao si Jehova nga inyong Dios. Unsa ka mahingdanon nga kita makaila sa Dios o kini mao ang kinabuhing dayon nga sila makaila kanimo nga bugtong matuod nga Dios o kang Hesukristo nga imong gipadala. Juan 17:3. Aduna bay kapiligruhan nga ang pinili sa Dios o ang usa ka Kristohanon makalimot kaniya? Pagbantay nga dili makalimot kang Jehova nga imong Dios sa dili pagtuman sa iyang mga sugo o sa iyang mga tulumanon og sa iyang kabalauran. Deuteronomio 8:11. Unsa pay laing rason nga gihatag sa pagtuman sa igpapahulay? Sa pagkatinuod ang akong mga igpapahulay, pagabantayan ninyo kay kini mao ang usa ka timaan kaninyo taliwala kanako ug kaninyo ngadto sa inyong mga kaliwatan aron mo makaila nga ako mao ang Ginoo nga nagbalaan kaninyo. Exodus 31:13. Magpabilin pa ba ang Sabado nga igpapahulay nga pagabantayan nga adlaw sa pagsimba sa bag-ong yuta? Kay ingon nga ang bag-ong langit ug bag-ong yuta nga akong pagabuhaton magapabilin sa akong atubangan. Nagaingon si Jehova, mauman usab magpabilin ang inyong kaliwatan og ang inyong ngalan og mahitabo nga gikan sa usa ka bag-ong bulan ngadto sa usa, gikan sa usa ka adlaw nga igpapahulay ngadto sa usa, ang tanan nga unod mo anhi aron sa pagsimba sa akong atubangan. Nag-ingon ang Ginoo. Isaias 66:22-23. Higala mao ni ang bugat nga kamatuoran nga lisod tuuhan ug dili gustong himuon sa daghan nga mga Kristohanon karon kay makabalda sa ilang personal nga mga tinguha, handom ug katuyuan sa kinabuhi. Mao pod ni ang kamatuoran nga gidumtan sa yawa nga bungkagon kay ang pagtuman niini ilhanan kung kinsa ang Dios nga imong gialagaran. Ang Dios naghatag sa igpapahulay kay siya man ang naghatag niini sa ato pa siya nga adunay otoridad sa tinuod nga kahulugan niini. Samtang si Hesus gipasanginlan sa mga Hudiyo nga naglapas sa igpapahulay, mao kini ang iyang tubag kanila nga makita diha sa Marcos 2:27-28. Og niingon pagayod si Hesus, gihimo ang adlaw nga igpapahulay alang sa kaayuhan sa tawo. Wala himua ang tao alang sa kaayuhan sa adlaw ng igpapahulay. Busa ako nga anak sa tao may gahom sa pag-ingon kung unsa ang husto nga kahulugan sa adlaw nga igpapahulay. Higala, human nimo dawata si Kristo nga imong personal nga manluluwas. Importante pa ba kanimo ang pagsunod sa mando ni Hesukristo kay imo siyang gihigugma? Si Hesus nagsulti sa Juan 14:15, kung gihigugma mo ako, tumana ang akong mga sugo. Sa 1 Juan 5:3, mao ni ang gisulti, kini mao ang gugma sa Dios nga tumano nato ang iyang mga sugo ug ang iyang mga sugo dili mabugat. Lisod ang pagtuman kung wala kay gugma, apan kung ikaw gidasig sa gugma dili nimo igsapayan ang pagtuman. Higala, tin-aw ba ang imong nadungog? Nakabay natun-an sa imong nabatian ug nakatabang ba kini sa imong espirituhanong pagtubo? O kini nakatabang nimo ayaw kalimti ang pag-follow, pag-share sa dugang pang mga kamatuoran sa pulong sa Dios. Ang kamatuoran tinuod nga sakit, apan kini makahatag kanato og kagawasan. Ang Juan 8:32 nagaingon, og kamo mahibalo sa kamatuoran ug ang kamatuoran maghatag kaninyo og kagawasan. Dinhi na lang usa kita kutob sa atong pamalandong sa pulong. Hantod na pod sa sunod nga video. Ang Dios mag-amping kanatong tanan.